Matats, soroy-soroy sa ata. Kaya itong lupoy, kaaming pa. Natay mabot ng isda matats. Tod-tod pa mabot. Pero wala pa man to. Soroy-soroy sa ata dire. Ang luspad naman yung mga marangan eh. Kinibito mo matatag sa iyo mga tats nga kadlawon pa no, mga alas 3:30 pas kadlawon, di ba? Perti pang lami ang itulog. Pero oras nga mahanginan ka mga tats niya, maadto kasi mong trabahoan, tapos kini imong makita mga dagko kay mga isda, mga gwapa kaayo, mawala jud ang imong kalaay kay ngano. Perti preskuha gud sa mga isda dira og isa pa dagko nga mga barko gahabo diha, pambot, puso og daghang kay tao gasulod diha. Ngit-ngit pa lang mag-inambakay na, maghinakotay nagisda. Og isa taas pud imong pananaw no. Malingaw jud ka, so dili jud ka magsawa sa imong trabaho. Mura mag ka ng balay. Murag balay ba? Murag balay ang bangka. O isa pa mga tats, mga lagyo kay nag mga lugar mao nang ni-deliver na sila dire kay kaya magunahot doon kung pila ka kilo o tons imong isda dire. Adto sa ta sa pikas mga tats kay tuwa dito atong pangwarta kay dire nga lagko maning barilis. Naatay pino dito. So dito sa tamang warta. Sorry sa ta dire. Ya tara ya tayo mo na ni kilawa. Sama na. Bangsi og balaw. Ay salamat. Tama matats. Wala pa ta nabot sa destinasyon, gitagaan na ta. Oh, safety na matats kay basig maistoy pa. Atag sa tong amigo matats to raw. Mga buutan matats. Moadto tas may lukoy kay magabot na dito. Pag abot na ko sa Pikas Market mga tats kay mga pino lagi na diri no. So mga lupoy, bulinaw, tulay ang naa diri, ang nabdan mo dili amoa. Wala guys. Ni kalma naman po ang lupoy mga tats. Nawala naman po. Imbis padlagko na to siya, di balik og pagagmay, tanawa. Oh, di balik magsimilya. So dili din na amo ang dunggo mga tats kay wala nakalusot ang among suki nga among gipaabot no kay wala daw kakuha gabi eh. So atong himuon mga tats kay lami man kay ikilaw, mangayo sa tong amigo kung tagaan ba ta. Tara. Mga tats, mangayo tag kilawon. Tara. Amo manager. Mangayo og kilawon. Go. Ya boleh. Yabo! Achot na! Salamat sa grasya. Basta ako mangayo mga tats, di nisla kadili. Pero sila po'y mangayo, di po ko kadili. Ingana ra mga tats, puli-puli rami. Oh. Ato na po ni paksiwon, kilawon, or unsay mahimo na to ani. O ang uban na ni mga tats, panghata to sa atong silingang buotan. Unya, mo na ito pakita na ko sa inyo ah. Kay murag ni kalma matulog po yan mga tats. Ang barilis dito po, di pumudo ato ah. Muna natin din sa itong gagbay nga isda. Pero at least nakagrasya, gihapon ta, di ba? Salamat!